Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Nakita ni Felipe si Natanael o giingnan. Nakita namo ang giisgutan ni Moises sa basahon sa balaod o giisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus, ang anak ni Jose nga taga Nazaret. May maayo bagud nga gikan sa Nazaret, nangutana si Natanael. Dali diri og tan-awa, mitubag si Felipe. Sa pagkakita ni Jesus kang Natanael nga nagpadulong kaniya, miingon siya, ani ay tinuod gayod nga Israelita ug hingpit ang iyang pagkamatinud-anon. Nganong nakaila ka man kanako? Nangutana si Natanael kaniya. Si Jesus mitubag, nakita ko ikaw didto ilalom sa kahoy nga ihera sa wala ka pa tawga ni Felipe. Si Natanael mitubag, magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios. Ikaw ang hari sa Israel. Si Jesus mingon, mito ka ba? Tungod lang kay mingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng ehera. Makakita ka unyag mas kahibulungan panini. Ug mingon siya kanila, sultian ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsakag kanaog diha sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Pagduha-duha ang ana sa unahunan ni Natanael. Mao nakapangutana siya kang Felipe. May maayo bagod nga gikan sa Nazaret. May gugmaong Dios, gitawag mo kaming tanan nga buduol aron pagtan-aw kanimo ug aron mabatunan namo ang pagtuo ug pagsalig kanimo. Ablihi ang among kasing-kasing ug hunahuna sa tanan nga imong gusto ug ipasabot kanamo aron mawala ang among pagduha-duha ug walay nahot. Ug aron magdahig kami kanimo sa angay, ikaw nga anak sa Dios ug hari sa tanang hari. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo ug pag-apil sa pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share ug follow aron makaabot pud kini sa uban. Og nga bendisyonan ka ug ang imong pamilya sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.